بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dia so minitelatin wa oras. Berkaitan ron insyaAllah sa bendingan udina usayan, makapantag si iko mga kukuman o di ka pa mo sa isisaging kaya Ramadan. Pagkataling martan insyaAllah. Diyan kaya kuhan, kapusa sa Ramadan, na ini define nun o di na ini usay nun ng mga ulama na tigilan na huwa ta'abudu lillahi subhanahu wa ta'ala bil imsaki anil akli wa shurb وسائر المفطرات من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس. Mana niyan na ayaw ko na pumutun sa kapusa para sabut ng tanong. Nagyong ko to simba sa ikwallah. Isa ini sa iku mga simba sa ikwallah. Ayaw panggulaw lano nagyong ko to katigra, al-imsak. Katigra si sagyong ko to kakan, al-akal, wa shurb, nagyong ko to kainom, wasail al-mufattirat na gusulangon o pumakabatal si isagyang kutwa kapusa. Min tulu'il fajr ath-thani, aya kapag unagyang kutwa ditano di ka tigr, ditano di ka pusa, na ipoon si isagyang kutwa kasbang agyang kutwa pumutun sa fajr ath-thani. Na tama si isagyang kutwa kasb pagyang kutwa alungan. Nagyanan betad o kapag mo sa itano si sagyang Ramadan, agusi ko mga gawiya di tano di mamuasa. Ayap tigran tam nagyong kutwa kakan, di tano kun, di tano paginom, di tano panggalabag sa pamakabatal si sagyang kutwa puasa tano, ipon sagyang kutwa kasbang nagyong kutwa fijar at thani, natama sagyang kutwa kasbang pagyang kutwa alungan si sagyang kaya sa depan. So kapusay sa iko Ramadan, mga uripan Allah, na aya kinisugun sa Allah sa iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sa iko ikadua ragun ko kaya transfer o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Madinah. فرض صيام شهر رمضان في السنة الثانية من الهجرة. وصام الرسول صلى الله عليه وسلم 9 رمضانات إجماعا. Mana niyan na Rasulullah, uri ang nagyong kutwa kini paligot no sa iko kapusa, na miyaka pa mo sa kanyan sa miyaka siyaw ragun. Miyaka siyaw ka ipupuasa, asumya gud si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adin yan ipamuasaan, nagubus kanyan mamapat. So kapakasul Ramadan, kapakasul din rakita no, na aya kapakasul niya kita ng gulalan si sagyong kutwa kapkailaya sagyong kutwa hilal. Ay manan yan na iman to na miniata so mga ulama yu si sagyong kanan na Pilipinas nakautuwa da silang makaniata. Ino kailangan na aya disan mi makanggilabak na gyong kutwa mga tao akatawan niran ton ipniata niran nagu kasasarigan kagya aya din apo makiniguna so kadun din ng mga Muslim. Nagukailangan nakatawan yan. Katawan yan ang tunay email niya ro. Upo ni barat na minyata na tigi na mail akong sa ulan, na isun ko ng tunay email niya na ulan, na tigi na matiburun, na nausa din yung katawan ng tunay pumutun sa hilal. Kung nabagyo to'y pagilayin. Miyak kay to'y to, wala nga lang buna di kilay. Inutup ko sari sagyang ka na mga tarumpong pag-usar naging ka na mga pagaritano, pesa sa Saudi Arabia, gusto ko mga pdengad na pag-usap sila sa ging kanan na ipturong Iran, kaging miya kay tuitos kanyan, yung ko to pigilay na hilal, nabaso ulan na matiburo ni ang kapagilay, kada ba nga kilay ako, matiburo na ulan, si saging kanakap niyata. Miya turo Ibn Umar, miya kang gulalan sa Ibn Umar radiyallahu anhu, pituro yan, taraan nasul hilal, فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصامه وأمر الناس بصيامه. Pituro Ibn Umar radiyallahu anhuma, inilaya tigyan, piniyataan na tigyan umang ataw so hilal, yung kutwa ulan.
فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته. Na pian tulak na tigyan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat ana meliak na tigyan sukuan hilal fasamahu wa sama an-nasu bisiyamihi. Na mipusa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nagu inunutan mambuskan yan ng mga tao. Sa manuto na isa faida guna si sagyong kutwa mi aluitan wa hadithu Ibn Umar na apia sa sakataw miya kailay sa iku ulan. Na amay ka titwa kesarigan kakatawan niyan nagu andudu nagyang kutwa syarat asarig na makapusa keparatiyaw dato nagu keparatiyaw mga tao o makapusa siran. Apia sa sakataw agyang kutwa miya kailay ron. O paman o diran maylay so kuan, diran maylay so ulan na makapsumpur na siran. Lagdag yung kaya hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amya ka po umpanay sa iku Ibn Umar radiyallahu anhu, atina asyahru 29, fala tasumu hatta tarawhu, wala tuftiru hatta tarawhu, fa in gumma alaykum faqdiru lahu 30. Ay mana niyan na swatigyon sa ulan-ulan, sa ulan, na 20 anan agu siyaw gawi, 20 kanyan agu siyaw gawi, na uba kanu puasa atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taman sa dinius kanyan maylay na datarian mambu uba kanu buka taman sa diniu maylay agyong kutwa ulan amay ka diniu maylay atigyan faqdiru lahu 30 na ganapan niyo agyong kutwa ulan-ulan 30 gawi bali lagi din man to pa maada makaniat agyong kanan ang mga kakaniw ang mga ulama sisagyan kanan ang mga darpatan kung barang-barang darpa piniat anirang na aya keswayan na kekompleto so ulan-ulan Sha'ban at 30 na nagyong kuto ori ano ka kompleto niyan na pusatan agiti pumutun o mga lokstano sa kasumpurna. Toy mga uri panwalla mga Muslim sisagyan kaya kapsul dagyan kaya ulan-ulan Ramadan na aya pinaka-importante tanong, pinaka-importante si ikong Muslim, nagyong kuto kapakanin ni atiyan sa mapya. Kaya manan yan na purong-purungan tanong, nagyong kuto ni at tanong, sabab ko simbay ni nagyong kaiyap ng galabakang tanong, na dapat nagyong kuto kapanggal bakatano ron na may ikhlas tanong na sa ikwallah, di tanong mawan, di tanong kapag ungusman ay di kaapya so mga doktor na balabaw ron so kebubayaan yan nakalbatan nagyong kutwalawas yan ka isa ami aliw mga doktor amya kapepe kilbat si ikulawas nagyong kuto kapusa ay maanan yan na di ka kun sa iko soldo mabubasa alungan inshallah na umatigil ka agyong kaya ko 30 gawin na sigurado miya kalala kelbat isa gyong kutwa timbang ka pamakagina ni isa ipkawan ka na baka niya kabinasay insyaallah inotabog yung kuto attitude na di pakagaga o ba makapusa ka salakaw man istoryaro o Islam ay manan yan na piniatan tanong isa mapya ka paday si ikong mga simba si iko Allah subhanahu wa ta'ala na syarat o kang gilabig sa simba yung kuto niat so gilabag ka di ka niniatan sa mapya di pag-ikhlas na apyap ni kapipi ironotaw na ditiriman wallah. Ginasu hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at iyan na innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mataan ayabu akaparuli ayabu tiriman wallah akaparuli mambu utaw sa giyang kuto pinggil bukyan mapya simba sa ikwallah nagyang kuto akyap ni atanya nun sa mapya. Wa innama likulli imri'in ma nawa na uman ni isa na ayaw kakuan yan, ayaw mapambagian yan, nagyong kuto kiyap niatan yan sa mapya. So kapniat naba kailangan sa kuan, naba kailangan sa tunini, di nga pandi matero. Nabadatarag yung kuto ako mga loks. Kuan, iplafuziran pan. Barati ano pa man na may kapusa na tingin na naway to sumagadin an adai fardi syahri Ramadan. Ay manan yan na pniatang kuwatigyan na pusa ako.
Si iku mapita, unot-unotakan si iku Allah. Napitiro yaman utos ang gula na sa dila. Na dito kailangan kasuniat na ikigilbukon na so, mga puso tano. Datarat no to so mga niat tano sa ikusambayang akna ba kailangan na tiron ka usalli fardal zuhri arba rakaatin lillahi ta'ala. Gisok pitong mga loks tano guni. Amanin napsambayang ako sa barat salo kura patrakaat aunutang sa kabaya Allah. Dito kailangan peniatan ka gibukap niatan kaon pagazman ka teksin ka gyang kotwa niat ka ay panggulalan ka gyang kotwa matatan simba sa ikwallah sa ayak ipanggulalan kaon na dasala kaw arwar sa unot-unot na gusto asuat ka sa ikwallah. Ginanipumtun sa kapniat. Gyang kotwa kaptksa sa gyang kotwa pamikiran ka sa ayak ipanggulalan ka sa gyang kotwa simba na dasala kaw arwar sa suasuat ka sa ikwallah. طيب anto na i-prepare dutano si sagyang kaya kapakataling Ramadan. Sama niya na so mga balaborong suad ng mga pirakyan na mapapano-pano sa mga refrigerator ang mga berang-berang ng mga panganang na iplapis, ipwesa, nasala ko penso pa mas oriri para una pira kay pumasa sa langon ng mga pipi apangan ng na kunsi sa gyang kotwa ko sulda Ramadan. Why mapiyad na nan mga ori panulak nabang pero amarataanan. Ay mataan na mapiyanan inuto na basta pagkakang kasama piya na pagkaw mas ikubagir ka ugay na kailangan na nan sa tunay ni anday sukor. Di makasobra, kaupun makasobra, na kapakaya da kakuwang ko naguna, baka kasakit. Toib. Ayat ito i-prepare dutano sa iko Ramadan, nakna ba mga panganangkan? Yung ka na mga panganangkan na ayat ito ang makapambagian san, nagyang kaya ang gautatan, nagyang kaya lawas tan. Na ayaman na miyak kalala hikma, kaya pakataling umakatano ulan-ulan a Ramadan na para mapakakantano agyang kaya mga niyawatano. Oras yan na yan. Oras agyang kaya mga niyawatano. Ino to, nakagiso mga yung kaya budan tano na makanggaga na pa ini sa dua. Paganero nagyang kaya budan, yung kaya lawas tano, ikadua na so, niyawatano. So budan tano mga oripano Allah, napato tagyang kutwa kalaga itanuron, kasya patanuron. So Islam mismo na inisuguyan, kailangan na so lawas na masyap kupimbarang apa makabinasa. Masyap kupimbarang apa makabinasa. Da bangkap ke kan apa kabinasaon, inuman na ito ni sapar so langon no maharam. Ang mga panganangkan, kalangon nagyang kanan ang mga haram ang mga panganangkan, mga uripan wallah, na langunan nan adna side effect yan sa ikulawas apa kabinasaon. Nabas ka tanong ilabiyang matao kaya tito matao na swallah. Na aya inisapar yan na katano na so mga rasik. Adan ang marata a resulta niya sa giyang kaya lawas. Lagi din upaman na lagi du baboy. Giyang kutwa baboy. So kakan sa baboy, kakan sa aso. So kakan sa andini ba na kapag inom sa giyang ka ng mga pakabrg. Gusto kasigupan. Lagi-lagi nga nakasigupan. Langunan adin ang mga side effect yan sa ikulawas. Adin ang mga raradyan ang marata sa ikulawas apa kabinasaon. Nagyanan, kinisapan sa Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala na isa, mialo niya sa Quran na tigyan na, wala tulqu biaydikum ila tahluka. Uban niyo sumbuon, agyang kuto ang mga ginawa niyo sa agyang kutwa, kakaanteoryan o di nakakabinasan yan. Isa katirupan wallah, natigin na wala taqtulu anfusakum, innallaha kana bikum rahima. Uban niyo pembunuh sa mga ginawa niyo. Nabayabo ka bunuh sa ginawa na mitipu ka. Giyunungan ka ginawang ka. Kaad na ka bunuh sa ginawa at timbul na adam man nakapraginot. Uban niyo bunuh sa mga ginawa niyo, ay maanan niya na, baka nung galabag sa mga galabag, kabinasaan niya sa mga ginawa niyo, kasabapan sa kapatay niyo. Haraman ang piyakaharaman ano? Islam.
sa siap si isagyang kutwa ginawa. Ginaniyo kita kasi pa sa iko ginawa. Tukang ka nagyang kutwa din ba na mapya sa diyang ka kagagang ka na tukang ka ugain na baka pagisrap. Kaso kapag israp na daban yang kapya. Iba na tuad na malalawan sa iko kakan ka na panalamat ka sa iko Allah. Napakakanang kau sa mga pagaling ka mga Muslim makatawan ka. Karagnan si isagyang kutwa andin ba na diran di kakawiyagan. Ikadua na sunyawa. Sunyawa ay pinaka-importante mga uripon Allah. Ang kayo to nakagya. Yan kaya mga bidan tano, yan kaya mga lawas tano, na ngunatan tano ay pagawaan tano buaya. Manan yan na ayad na pinakamatay akipagpadan tano ron sa yan kaya lawas tano na uba miraot sa magatos ragun. Bukuni kasi sa yan kaya masa na tanto margun uba kiraot sutaw sa magatos ragun. Bida gusto miya nga una pangamubuhi siran. Madakla mga sabab ikadun na so Allah na mga hikman niya nun. Nasisagyan kayo rasiman to na sabab sagyan kaya kadakla ang mga kimikalap ko kanong mga tao na pakaralan si ikulawas. Na misampay ka pa sa malaided. Andin di kisampay ka sa 70 ragun na lang musa nilang nagdaman na miyagdam ka na makapanganganay at tumuab ako din tarima o Allah. Sa manuto na ayad na tama na katay akipagpadan ka sa iko bedan ka sa gyang kaya lawas ka na uba misampay sa magatos ragun. Uba misampay sa magatos ragun. Niya kalalaw to miya kaakul ka ang kaino to. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayab umiya pagididiyan na 60 agu duragun. Tayyib. Sa manuto mga uripon Allah na ayat ito pagkakantano, pagparantano, pagpagulit-ulitan tano. Sa iko, kaya pakataling umagyang kayaulan ulan a Ramadan na sumangan yawatano. Sumangan yawatano. Kagiya sumangan yawatano, nagya iititu ipaginataw tano si isalungan na mauri. Sumangan yawatano, nagya iititu ipaginataw tano si isa alungan na mauri. Subudan tano, na katunagaya, katunag. Nayabu kailang buong nagyang kutwa sa tunay ni, tulan ang matatago sa giyang kaya kurekod aron pakapumbuta Allah agyong kutwa kapakapumbaru pa niya nakitano pero man ko kapangawiyagatano na ayat ito ang makaptilugdam sa iko alungan na mauri makagugdam sa iko margun kapakaron dano pa makabud makanara sa manusia na sunyawa na umambu makasurga sa manusia na ayat ito ang pakagdamon nagyang kutwa niyawan yan. Tayyib. Surah Ramadan na ayat ito apriparad untano si na sulanguan taman ang mga gilabag. Aaya undesyan na ipakapiyaw mga niyawatan. Panganang kanong mga niyawatan, kulitan no nagyang ko to ang mga niyawatan. Na anto na asan mga uripon Allah, ginani preparad untano. Si sagyang kaya kasultin rin, inshallah, yawmul khamis. Si kwalungan na khamis, na kanusan siya sa Pilipinas, na pusa kano, na sulanguan taman ang mga gilabag. Ikasuat Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ba mga panganang kansan? Kailangan nun yawatan. Kaya kailangan yan na sumagilabag ang mga pipya. Ito na yung mga gilabag ang mga pipya. Datarag yung kuto kapreparadutan sa ikong mga lawas tano sa ito na ini. Kapunambayang tano sa mga sunnah. Inshallah sa diyang kaakugugatan tano ron. Kapanambayang sa mga tarawih. Oy. Padagla ayaw style tano ang mga maranaw. Lagi na pag niya Ramadan na di kami sa mga masjid tano. Kataman sa liw na di kasumbayangan. Nandun ni makapiragaw di pan kasapulugaw kaya pakataling umang Ramadan na mileng ka kasoy dun sa iko asala jama sa iko masjid. Kaya karata-rataan sa ginawa ka na nao sa fake. Agyong kutuwa panaguntaman agyong kutuwa tunini pitenggisaan kadi knababupiur agyong kutuwa kapenamarian sa simba kapkailebu si sagyong kutuwa paganibu ka pananamarian na namay kami ni bulog na napkedarudus napkededin adun pa na kasi matano mga tawa di po sa natinan na ay importante na kwat asara na kiaptan rak na pitra la hawla wala quwata illa billah. Bielo ini ang panso Petra di mga pakapata. Kaya kasi niya sa setan na di mga pakapata.
Sa tingnan na kiaptan rang napitra na kaya so ko dano to, di ako dun pusa. May pusa sa isa gawi, dua gawi, na tingin alhamdulillah. May kagaga ko ron sa kiaptan rang napitra. Nabagyanan mga uripan Allah. Diyan kaya ka pusa iku Ramadan, kung matanubo. Naya ko kuman yan na paliugat. Mana yan na pada isi iku 5, aro kuno Islam, awajib bagyang ko to aki pamayan dignun Muslim. Na di ka pakay, uban yan na itran-trani. Pusa ko ron sa 2 gawi, pusa ko ron sa 3 gawi, pusa ko ron sa 4 gawi. Haram. Di nagkapakay. Kailangan na pusa ang tanong agyang kayaw lan Ramadan, sa kompleto agyang kutwa kapusa itanuron. Kompleto agyang kutwa kapusa itanuron. Ay manan yan na, penabasar buah na kaya pusa na kau na 3 kiaptan rakapitra, nambuka kan. Di kepakayan na, di kaanan kepakay, haram rakaanan sa Muslim. Kailangan makapanabuntamang ka sa midungko ka kapusa ang kasi sagyang kaya Ramadan. Taib, tiga ka nakapanamboyang kabatya sa Quran. Syahrul Quran. Kaya pigilay na kanaging uto mga pakaysa. Isagyang ko to programa. Ditiro nagyang ko to mga kakatanong mga ulama. Na isa inibto sagyang kaya Ramadan, nagyang ko to Syahrul Quran. Ulan-ulan na aya Quran. Ulan-ulan a Quran. Na ayaman na kaya balo na ulan-ulan na Quran na kagiron. Inituro sa Quran. Na ayaman bumi tuturo yan mga uripan Allah, mga pagariakan, mga babayakan. Napakapendek lang tanong naging kutwa kapambatiya sa Quran. Na inuto so mga pustang na pangababatiyayo, adi akan ditiroon ayapatot na si kuda pa nakasuldag yan kaya Ramadan na training ang tanod sa mga ginawa tanong. Mbatiya tanod sa Quran. Mbatiya tanod sa Quran. Kaya pa naman awajib na so Quran na pambatiyan tanong si kubapiyaan tunadun masa, bapiyaan tunagawi. Kaya pa to tanaw kagagang ka na umansawlan na makakhatam ka. Kaya maanan yan na pagkhataman ka sa Quran, sa itataros ka no to part o kawiyag-uyag ka. Umansawlan na makakhatam ka sa Quran. O di nga kagaga 2 ulan, o di nga kagaga 3 ulan, o di nga kagaga 4 ulan, o di nga kagaga piya makaysa ko saragun. Ha? O di nga kagaga pinakaminus na kumangwan na kabatiya ka sa Quran. Na sisagyang kaya din iba na kaya pakataling ulan-ulan ang Ramadan, na sabab ko mababaloy so mga gilabak sa asim ba sa ikwala, atak pa. Ka mibibidag yung kutwa balas yan sa iko, mga padaulan-ulan, na ayaw mabuha patot, na managuntamang ka, manamar ka, mamikal ka, na isa pumikalan tanong, na sadin sa kala, mabatiya tanong, mga ayat sa iko Quran. Ayap na bang kamakatam sa makaysa? Ayap na rin ba makaduang kamakatam sa Quran? Masya Allah. Na sigurado mala ananayaw ng kaabalas si sagyang kutuan din iba na kapakataling umang kasalungan na mauri nagu niya pakakan nakapipiag yung kutuan niya wang ka. Taib. Padapan, mga oripan Allah, na yung kutuan din iba na kapag adhkar. So mga tasbihat, mga adhkar, na patutagyang kutwa andi ni ba na kinggulalan tanoron. Patutagyang kutwa di tanor di kang gulawla. Ayamanan niya na mga adhkar sa iku kapipita, mga adhkar sa iku kagabi, sa iku ba piyang tuna amasa. Asara ka na ubas ika matatag sa toilet. Makasulja toilet. Na din ka di kesukasuyagyang kutwa mo rais ka ang mga adhkar. Kagianan na knabakap kalapis. Tiap yagi pun giyang kutuan din iba na dingaw di katero asa subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Naya katero Rasulullah nagyanan na kateroanan sisagyang kayaan din iba na dila na makap. Makap agyang kutuan din di katero Kapilan di dingaw di katero subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Ugaid wa huwa indallahi azim. Thaqilatan fi al-mizan. Say, kusagyang kutwa timbangan sa alungan na mauri, nagyang kutwa din nga di katero ko subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim na miyakap na pandutoy timbangan. Na kaya sa nakasansulangon ang mga adhkar amurais ka. La ilaha illallah, di nga di kakasuya. La hawla wa la quwata illa billah. Yung kutwa di nga di katero ko la hawla wa la quwata illa billah. Ad na mga tutulsan. Masya Allah, miya makapia-pia mga tutul.
Au pamanian kakatawan tanu, agyang kutua pahala, agyang kutua ditanurun di katerua, kiptasbih tanurun, na ditanur dilepasan. Nagi dia kusen penutul sebab sa perkata sa tantu agyang kaya, bitiara tanurun. Taib. Sama nutu na miya tangkad, mga uri panu Allah, aso kapu sa isa iku Ramadan, nagyain na paliugat. Paliugat tayo. Tunay dalil sa paliugat agyang kaya kapu sa isa iku Ramadan. Nagyang kutuwa katiru Allah sa isa Quran, alalayon yup keneg. Sa iku mga imam yung ginamutap sa kabsiran. Muray su mga watayo. Sabab sa gyang kutuwa, lalayon din nakapkan gatanurun sa kapmati aun. Faman shahida minkum syahra, falyasumhu. Sa din sa tunay ni, makamasar kanu. O kaya pakataling umao, ulan-ulan a Ramadan. Falyasumhu. Napato terkanian, agyang kutuwa, kapusan yan. Wajib berkanian, agyang kutuwa, kapusa inya sa agyang kutuwa, ulan-ulan a Ramadan. Taib. Isa ang magandang sa liwanag, nakagya Amerika Khamis, insyaAllah, na pusa kanusan, napkilay tanong agyang kaya, mga post man agyang kaya mga bangsa tanong, ay nibituwa kanon na, kaya paguyog nila na sa mga bid'ah, na irang pembunuan na sunnah, sa mga sunnah ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kilay tanong agyang ko ito mga posteran, papaygo ka no, kaso kapaygo si ko pagang, na sunnah. Ginanikatero ilan. Kenabaan ng benar? Kenabaan ng benar mga urip na Allah. Kapag man natigiwa sa manutualim na kenaba sunnah so kapusa na bamarata upang makapusa paygo ko. Dan tanong aliwanagan ako, so mga ko kumanaging kaya kapaygo, kanyo kasabuti sa mapya. So kapaygo, na talawa ko kuman yan. Pag ganiron na, wajib. Wajib so kapaygo. O pa makasisirkay niya yan kaya keloy, na so kapaygo ka na wajib. Ikadua, na sunnah. Na ilayin tanong yan kaya, anto na isunna to so kapaygo. Ino, baron maapadyo kwan, kaya pakasuldo Ramadan, ang tawa kadi. Ikatanong na mubah, ayamanan niya na mapapakay, na sumubah, na ibarat to paniatan na kasama piya, nambulas ang kaon. Uy, na din ka kibtun sa sunnah. Na umambuding ka paniatin na da, mataguto, mapapakay, da tarukakan, o pa makakumang ka, adid na bang kaon maniniat na timyaw suko. Uy, na kumang ka, ay niat kaon na tika kunako, kaanak ko, makabagr, anak ko, andi ni ba na makasumbayang sa mapya ka, mabagr sulaw sa akin, nambulas ang karo sa iyong kutuan niat ka. Bida ka no yung kuta kumian kasarbu miya ka kanadid na ba niya nun? Niat. Kapag pa nang umuliya haram, naging uto ka kuna ka. Ino to. Nakaye, tika kumanaw ka, anak ko makabagr. Na ibarat na anak ngalab ka na kamarata na anang mapya, kang gilab ka, kang saging kaya gilab ka na marata. Namin buliya haram, naging kutuwa, kakuna ka. Toib. Talo timan, o di na pat. Pat timan masa, wajib bagyang kutuwa kapaygo Muslim. Tanong tanwai. Pati man amasa awajib agyang kutwa kapaygo ka sa Muslim. Akya biligan. Mama ang tawakas ka na babay. Pag naroon na so anak karumanian. So anak karumanian na basta rambang niya sa karumanian na minggulaw lasiran na wajib agyang kutwaan din iba na makapaygo siran. Wajib agyang kutwa, makapaygusiran. Malagid, adin aluminyo kiran adua asyai, ang tawa ka double aluminyo. Ugay na minggulaw lasiran. Miyakas kuay, so dua apya malungan, o dua kataw, naroon na miya patut. Miya wajib agyang kutwa kapiguiran. Tina apya de aluminyo kiran, oy, apya de aluminyo kiran na dua. Na wajib agyang kutwa kapiguiran. O di na mitataginip ka. Mitataginip ka, na analuminyor ka, siya'y aginaso kalalayaman, katawananan, o tao, akiabiligan, apakaliuron, na wajib agyang kutwa kapigu ka. Wajib agyang kutwa kapigu ka. Balisamanan na kaya marayagan na no, insyaAllah,
Ay mana niyan na basta adan alumi wa shay si ikutaw. Basta adan alumi wa shay si ikutaw. Mingulalan sa miyagdam yan sa mapya. Mingulalan sa miyagdam yan sa mapya na wajib agyang kutuan din ba na kapakapigu yan. Wajib agyang kutuan kapakapigu yan. Yung kutuan tigang kagi iltiqa'u al-khitanain. Mana niyan na basta ang gulaw lagi yung kutuan dua kataw akirumai. Na apiada panaluminyo kira na dua na wajib kira na yung kutuan kapaigu. Sama to duwid no to. Ikatalo, na igira miyada ko ba iyagyang kutuwa bisitan yan. Miyada ko ba iso bisitan yan. Na oriano kada iyanon amiyatan kada miyada na wajib andi di ba na makapaigu yung kutuwa ba. Wajib makapaigu yung kutuwa ba. Ikapat, na sunifas. Dito kagi na haydo. Ikapat na nifas. Tunay nifas. So, mimbawata. Nandun ni kada agyang kutuwa rugu. Kada sa ikubay, sa ikurian, kaya pakambawatayan, yakapiragawi, na wajibu nagyang kutuwa, kapakasutin yan. Wajibu nagyang kutuwa kapakapigu yan. Ginan ipatiman. Amot tafak sa mga ulama, o mga Muslim, ahlus sunnah wal jamaah, sa wajib agyang kutuwa kapigu. Wajib agyang kutuwa kapiguun o Muslim. Kaya tanda niyo to, pagganiron na basta aad na lumiyo sa ikutaw. Basta aad na lumiyo sa ikutaw, aming gulalan sa miyagdam yan sa mapya. Malagid katetagin ang tawa ka tunay ni kang babangunan sa walay. Ang tawa ka pinggel bukutaw ginawa niyan. Wait, nagyang anak anggel bukutaw sa ginawa niyan na haraman ano. Kailangan nakatatanong ng tanuanan. Nagyuto'y paganiron. Ikadua, na apya panda aluminio asyay sa ikudua katawa kerumay. Na basta ang babangunan silang sa walay, na patot ang makapigusiran. Patot, wajib ang makapigusiran. Ikatalo, na igira amiyada ko ba iso, bisitan yan. Ikapat, na igira amiyada ko ba iso rugu, o orian o kaya pakakeritan yan, orian o kaya pakambawatayan. Ginan ikapat, ginan ipat, awajibu nagyang kutuwa, kapaigu Muslim. Ditanon pangalim sa mga dalilanan, kapakata sa tanto. So, man so, mga sunna, gilaing tanong, mga sunna tagyang kutuwa kapaigu ka, kapaigu no Muslim. Napaganay ron, nagyang kutuwa, tunay ni, lamon mga galubak, katitimuan sa tao, na sungkaon sa ka-Muslima, ibarat na matitimu ang mga tao, anak kalilimod. Na sungkaon, bapi ang tunad nito kalilimod, na sa ukakiran, na sunat raka agyang kutwa kapigu ka. Ino to sunat, na para ubabadin na makapaunor ka amad ubaw, marumin sa ngabaw, na keringa sa akagyang kutwa mga tao asunguan ka. Suugan ka. Sabab pro, na sunat agyang kutuan din iba na kapigu ka. Ginan ikatero mga ulama, balabalon sa mga ulama Syafi'iyya. Ikadua, mga example lang pa na dataro Idul Adha, Idul Fitr, o di na nandir pa ka sa kuwingan, o di na nandir pa ang kakalilimod, madagla tauron na mipsu ka agyang kutuan mga tao, kisimbur ka kiran na sunat raka agyang kutuan kapigu ka. Ino to nakagya kisa ukakiran na para din kasi ng keringasa sa agyang kutuwa mara taabaw. Balabawrong pus ka, nakatawan ka na sakit ka, anak pagmbur ka. Na kailangan na makapigu ka sa mapya. Ikadua, asun na to nagyang kutuwa kapigu, kukatiro mga ulama, na si sagyang kutuwaan din iba na, kiyagdamang kasalawas ka adataro miya salin subong ka. Miya salin subong ka, kibong kalawas kay, laydum, kebawak na miya kadua ko, miya karikta lawasakan. Nasagyang ko to oras na sunat raka so kapigu. Sunat raka so kapigu si sagyang ko to kiyagdamang kaon, miya karikta lawas ka. Ikatalo na sa ikong mga simba, aad na mga dalilya, sa kababalin yan asun na agyang ko to kapigu ka.
Dataro pa magyang ko to kasulod ka sa ihram. Igira pag-umrah ka, o di na pag-hajj ka, na sisagyang ko to kasulutan nga sagyang ko to ihram, na sunnat ra kagyang ko to kapaygu ka. O di mambu na tawaf ka sa tawaful wida, o di na tawaful ifada, na sunna agyang ko to kapaygu ka. O di na sunga si isa Arafah, si iko hajj, na sunnat ra kagyang ko to kapaygu ka. Giyanan imya nga aloy, amya aloy mga ulama, as sunnat agyang kutwa kapaygu kaon. Muttafaqun alay. Miya naging dudu sa Ramadan? Kapag asoldo Ramadan? Da. Daon si isagyang kayam yang aloy mga ulama. Tayyib. Ikatalo ka klase, na khilaf sa mga ulama wanto na ikukuman yan, wajib ang tawa ka, sunnah. Eno so kapaygu ka, wajib ang tawa ka sunnah. Taloy niya masa. Tatalo din yupman. Pag ganero na igira aro minigu ka sa miyatay. Igira miya mga padkasagyang ko tuwa karigu sa miyatay. Na dua katerusan ng mga ulama. So pada mga ulama, natigiran ay igira aro minigu ka sa miyatay, na ayak kukuman rakagyang ko tuwa kapaygu na wajib. So pada mga ulama, natigiran na ba wajib ka, mustahab. Sunnah. Sa manuto, api andid ni kinuang karo, paled no to ad natitindigun ko mga ulama. Basta ama mga padika ko karigu sa miyatay, natitindigun sa wajib na natitindigun sa mustahab udina sunnah. Ikadua, nasi ko alungan na Jumaat. Alungan na Jumaat, kapag kagyan na, ito na, tuwa daron maaloy Sheikh, so alungan na Jumaat. Kata, sisiya so alungan na Jumaat, gi padsagyan kaya khilaf. So pwede ko mga ulama, na yakatero ilan, na so kapapaygu si iko ano nga na Jumaat na wajib. So man so pad ko mga ulama, mga imam, na yakatiruiran, na so kapaygu si iko ano nga na Jumaat na sunnat. Kaya manan yan na, api anda deman ni piarati nga sa duanan, sunnan tawa ka wajib, la iskal. Da basan, problema. Kaya, tunay ni. Ikatalo, nagyang ko to kafir, igira ami muslim. So kafir, igira ami muslim, igira ami syahadat. Na duwap man nakatirusan ng mga ulama. Adin ang mga imam, ami tiruon sa so kafir, na basta muslim, na wajib ang makapamaygu. Wajib ang makapigu. Adin man ang mga ulama, at igira natin na ba wajib o ba makapigu, ay mataan na sunnat so kapigu yan. Toy. Sama ng mga pagarian na may karayagir kano. Diyan kanan na dino di katero asa direct. Agyang kanan ang mga tao ay pinulo niran na subida. Na pumuno niran sa sunna. Sa pagkasunat niran sa direct. So kapigu. So tigtanwa ka pamaygu. Sa iko Ramadan, nakaribatanan na, di na benar. Ribatanan. Pengidaw sila ng mga Syafi'aya sila na ba tindigo Syafi'aya ada taranan. Karkirambunan. Silang ititindigsan. Ay mataan na pada na sa iko mga mapapakay. Pada na sa iko mapapakaya, gilabak. Na inaliakar ka no kagi so mapapakaya gilabak ko. Sama na naginan ikapatako kumano kapay gumapapakay. So mapapakaya gilabak. Na opani ating ka sa mapya. Nang bulasan ko no Allah. Gay na dingap tiro asunna. Kaya pakasalian na mubah. Na sabab kumapya niya ka, nang bulasan ko no Allah. Opman umarata ko ni niyata. Na baka demiya dusa, da kaon balasi wallah. Upman udid na pininiatan kaon, na da ka balasi, na da ka mambu madusa. Ginan ipembetuan sa mubah. Na so kapaygu si ikwalo pagang, akapamuasa na san maapad. Waya ni ataka sa kapaygu ka na para makababagil ka, insyaallah. Kagi paganian na Ramadan na tumuna ka na di ka pan masasanay sa kapag nawasubo na para makakasak ka. Inshallah balasan kaun wallah kau mapiani atka. Ugay na bang kaptero asunna na mapkilangan ka so dalil na da abaron mitero sa iko mga ulama. Guda at dalil sa baanan sunnat. Inshallah na miya karayag na. Toyib. Iman to na labuan tanong yung kaya pumakabina sa iko kapusa sa maito. Kaya kasama niya na nagyang kutuwa. Bismillah. Magancho kapag bangir kami ron siya sa asar.
na ditano di mamakot. So maso pemaka batal sa ikupuasa na ayang mga rarayagun langon tanuron matao na so paganeron na so kambabangon sa walay gi pinaka mapendun apiad ni kaketerang ka muslim na pila ka nakaanan awatang ka pasinsidero dupa ka basta akadaw ko Ramadan kaupung ka makabuka ang gulalan sa miya kang babangunang kasawalay na tantuan na mapanadagyang kutwa ukuba o di na kisambi ikaw na kibayad kasan paganayron na ayabu ka prilayer ka wallah kakabadaling kasan sagyang ka na upung ka babangunang sawalay sa iko daw ko Ramadan na makamaradi ka sa uripan na ka tun sa uripan ada uripan ni manto na ano ba ka miskin tip ka pasangang ako bang kabu ipamasasay pamuasang ka na ano ba ka maradi ka sa tao nadap na kato nakataw ka maradi ka no di ka to kagaga na wajib ka makapusa ka sa 2 bulan at tundug-tundug 2 bulan at tundug-tundug kailangan nakapusaan ka adidin ka pa kayo baka buka inong tabu sa iko Eid naro ka buka pa kaya mo kan oriano to na makapusa kapman tama sa matarotop kag yung kutwa 2 bulan Allahu akbar gina ni isa kifara ag yung kutwa kapag ang babangon na sa walay ko dundo ko Ramadan ikatalo na makapagana ka sa 60 kataw ang mga miskin kaya pasangang nga kipagari kulay ginan andi ni ba na pananggilaan tanong o ba mabatalag yung kutwa kapag mo sa tanong sanggulalan sa petanong marambang aging kutwa mga darudu petanong. Ikadua, ang marayag apakabatal sa ikupuasa nasukakan gukainom sa piti baba. Kakan agukainom sa piti baba ka. Sa manuto, na upama ka kumiyang ka sa piti baba ka, mininom ka sa piti baba ka, miya ba talagang kutwa puasang ka? Miya ba talagang kutwa puasang ka na wajib ang makatubat ka sa ikwallah. Nagukubiyad na kaging kutwa, kaya bukaan ka. Makaptubat ka kwallah, di ka sana nagyang kutwa kang bayad ka. Makaptubat ka pa sa ikwallah. Nabagibo ka kang bayad ka, makaptubat ka sa ikwallah. Kamiyak kalala dusa agyang kutwa miyang galabag ka, sa kaya bukang kapiti baba ka. Di ka pa kayo, batanong basta-basta aso, kabuka. Na, tikali mamay kay barat na miya kabuka ko sa miya kakana ko, miya kainuma ko sa kalilipatan ako ko di pusa. Kung manubang kakalilipat nada problema. Ay mana niya na miya kakangka, nakadya ko makapasad ka kuman, terab ka nga miyaw suka. Kaya to sa Allahu Akbar, di ko sa di pusa. Okay lang. Da problema. Insyaallah, na dama ba talagang kutwa puasang ka, miya kainom ka, miyaw sugu-sukapan, ayang kaya pakapasa din ibitad ka sa baso na Allahu Akbar di sa di pusa. Inom ya batal sa puasang ka, dama batal. Innama at'amahu Allah wa saqa. Piyaganas kanyan wallah, piya kay numiyan. Natatarusan yan nagyang kutwa puasan yan kaya insyaAllah dama batal. Lagi dito mambu, miya kang babangunan sa walay. Siko Ramadan. Kalilipatan nila na duba Ramadan. Nakiyatasok, kiyatanudira nung nakagya ko, mapasadagyan ko to agal bakiran. Basiran niya kabuka, ayas sembag nada. Pigusiran din. Nada siran makabuka insyaallah. Ugaid na baka palilipat. At ika anak mamantin na, kaya lipatan na kan. Kamas malaan na dusa. Kapag akalan ka swallah, di ka pa kayo bang ka? Pag akalan swallah, kaya alamu khainat al-absar wa ma tukhfi sudur. Katawan wallah agyang kutwa, di ikan dun siya nagyang kaya mata, aguso itatapok sa isagyang kaya, mga puso tanong. Kararaban tanong. Nakatawan na nan wallah. Taib. Mga rarayagan na insyaAllah. Kakan, kainom, kang babangunan sa walay. Padunagyan ko to ang mga injection. Injection, nararadian, datar ka ukumian. Ay mana niya na, ka-injeksyonan ka, nakiataguan ka sa bagal. Dextrose, kaya dextrosan ka, nakiataguan ka sa bagal, lagid ka bukumian. Nagyanan,
na langon na ng pakabatal si sagyang kutwa puasa. Pakabatal sa iku puasa. Ugay no pa maka-injection, agibo kiya kwa kasarugu, kinuang kasarugu. O din injection ng anak na bakaon kausog, na baka pakagdam sa kausog. O din na kiya distrusan ka sa knaba pantag sa pakauma sa iku bagil ka na knabotok na baka upakabuka. Diyo to pakabatal sa iku puasang ka. So kapang baw sa Bix, knaba ng pakabatal sa iku puasa. So kapaygo ibarat siya piyang mapurwalongan. May paygo ka. Ino, kaya batalan ako? Daka ka batali. Asra di kaun minum. Di kaun milak ka. Makasunod sa bakarang ka na daka ka batali. Kaya tagun ka sa imo, agyang kaya din iba na matang ka. Ay mo ibarat. Si sagyang kaya mata. Ino, may kabatal si kupusang ka? Da. Di nung pakabatal. Sagyang kaya tangila, kaya sulda naig. May kabatal kupusang ka? Da, insyaallah di rin ito, pagkabatal. Api apan malungas imiyatam sa bakarang. Sabab ko, nabagyan na ni kalalayaman, pagko kita nagyang kutwa, kapkan umanos siya, katagusi sa gyang kaya, tiyan yan. Tayo. So baka, kaya manan niya nagyang kutwa mga inhaler. Ginakuan na, so barapwasa na, adna kuan yan. Adna ulcer yan, o di na sumura-mura sa nasakit, yan yung makilangan nagyang kutwa baka, sa Arab, expray, na duty ka pa ginawa niyan sa mapya, nasar ka, di ron nandini ba na hindi bumatag yung kutwa tagog yung kutwa expray, katago sa ngari, na dad na about to kapakabatal si isagyang kutwa andini ba na, puasa tanong. Na about to pakabatal sa igyang kutwa, puasa tanong insyaAllah. Ginan mga ripno Allah, pada din iba na mga bendingan tanong, mapniskas tanong saya. So pantag si ikuhan din iba na ibarat na maririmbit, agusop susuan, na may ka ipkawaniran o basirambad na madiskrasya sa iyong kutwa kapag kasuswairan sa iyong kutwa tairan o din iyong kutwa ikaw gatiran, karirimbitiran, na kapakay amo kasiran. Kapakaya mukasiran o gaig na kubuyidan nila no to orian o kada gyang kutwa order. Ibarat yan na so maugat, maririmbit na makambawata, na makatigas, na kubuyidan yan, agyang kutwa andin iba na, kaya bukaan yan sabab sa agyang kutwa karirimbit yan. Datar mabuto so pagkasuso sa wata, anda kapaka tagas yan, so wata yan o paman na kaya dano sa kawan o bamadisgrasya, na wajib bagyang kutwa kapamayadian, kabayadin yan, si sagyang kutwa kaya bukaan yan. So, man so, mialoks, agusop ka sakit. Na usumialoks na mabagarpan, na makapulsa. Amay man ka ba, di din pa kagaga mamuha sa agyang kutwa mialoks, malagi di maman, tawa ka babay, napakabagay sa pidya. Na niya ni mi pidya na uman gawi, na kaya nga nun mga ulama, na isa ka kilo agumidya umananan gawi napkibigay niya nanan para sa gyang kutwa sambi gyang kutwa kapusan yan ginasudi pa kagaga mialox agusop ka sakit na sulod ka sakit na duka klase ka sakit aad na inam sa pakabagarpan na basta aad na inam sa pakabagarpan na di makapidya ino to na pakabukan sa kanyan na may kamakabagar na kabida niya naging kutwa kaya bukaan yan. So, mansop ka sakit, ada inam ubas kaniyang pan makabagar na makapidiyas kaniyang sa datar nagyang kutwa di ikapidya agyang kutwa di ni bana mialoks. Ginan mga uripno Allah panintak wallah adin amya kwatan waguna siya agyang kaya miya pagurastan wa mayto na balasangan wallah sa agyang kaya pamakinagyo panamaran tanong so kapusa tanong sa agyang kaya lalo na Ramadan na minggula lang tano sa mapya ka di tano ang kikatawan di tano sigurado o kiraw tano pan sa isagyang kutwa ulan-ulan a Ramadan apakatalinguman kapiapan miraw tano ron na di tano katawan o makapumo sa tano sa mapya na sigurado un tano di din makalpas sa gyang kay ulan-ulan a Ramadan inunta na so langon o kagagatan o mga pipi mga simba na mininggula lang tano kaginan ato nini kaya paguntong tano
Yun ang ikipaguntong tanong. Kapareport si ko Allah yang kayaw lanulan a Ramadan na pagkatalingo maka di tanong niya kumabalingan sa dayon na maapad si ko amal tanong mapia akilay tanong si isa alungan na mauri. Balasan kan Allah sa madakla mapia. Paninta ko Allah sampay tanong niya sa yung kayaw lanulan a Ramadan sa makapamo sa tanong siya kapipia ginawa. Salam rakanusan si sa yung kanalang nakatagon kanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.